Curious ka ba sa mga panghitabo karon? O naa ka ba'y mga pangutana sama sa Unsay Unsay naa, Naa? mayong gabi mga kapaglaom, and we are here live sa ato ang programa diri sa Hope Channel Cebu nga Unsay Naa. We invite you sa pagtanaw sa pipila lamang nga mga minuto sa ato ang programa. And it is a very, very interesting topic nga ato pagastoryaan karon. Unsa ka na atong topic karon kapaglaom, America? That's right, kapag laom Clyde, no, very timely ang atong topic karon. Atong pangutana, unsay naa sa paglaom sa panahon sa kalamidad? Astang pagkanindutang nga topic, no, it is about finding strength and hope in the time of calamities. But before that, mga kapaglaom, ato sa sigurong ila-ilahon ng atong mga guests, di ba kapaglaom, America? Yes, importante gyud no nga atong i-acknowledge atong mga lovely guests tonight sa atong another episode of Unsay Naa. We have kapaglaom Kyle and kapaglaom Paula. May gabi eh. Maayong gabi. Maayong Good gabi, evening ma'am. kaninyo Good kapag laom Pastor, kapag laom Erica. May gabi Okay, so ato ding unahon sa siguro si kapaglaom Kyle. He has been our host no several times ani nga show, and right now we are happy nga siya na pod ang naa sa guest seat. So naunahon sa natong ila-ila si kapaglaom Kyle and then kapaglaom Paula. Alright, so tinood ka na, no? So, maayong gabi mga kapaglaom. Actually, one of host ko dire. And then, tungod sa linog, sigsige kog uli sa amo Asabugo. And then, daghan kay mga circumstances nga, wala na ako nakabalik dire. And good thing na ay free time, so nakabalik ko din hi. So, I am Steven Kyle Pilayo Baldoza. I'm actually a nurse. I'm connected now to Perpetual Soccer Hospital. Wow, that's nice no? Even kanang serving in the hospital. Atong isunod si kapaglaom Paula. Oy, may gabi mga kapaglaom. So ako dahil si Sister Paula Rose J. Zapanta. Oh, kanang first time na ako diri pod. So gi-invite ra pod ko sa tungod na pod ni sa mga friend ra pod kay supposed to be si Queen ug si Kyle jud ni. So kay friend man mi sa ako ra pag-invite. So I'm just a mother language siya sa kanunay panabang sa darang higayon. Pagka tinuod na lang yun, no? And nindot kining experience mga kapaglaom. Because as you all see, kapaglaom Kyle, they are currently, di ba, taga Bogoday ni sila mga kapaglaom. And baguhay lang mga kapaglaom nga atong nasinati ang kalamidad nga anaa dito. And we're gonna ask about their experiences kauban ni kapaglaom Paula. But before that, mga kapaglaom Erica, it's best that we'd like to invite the Lord in prayer before we start, di ba? So ato nga panghiuon si kapaglaom Kyle sa pag-ampo. Shall we bow down our heads for a prayer? Let's pray. Gracious Father in heaven, we are blessed that you have given us with this wonderful night where we can talk about hope and finding you amidst calamity, Father. You know that we have brothers and sisters who are struggling with depression, with financial problems, and all those stuff because of the calamity. But may this would be a medium or a tool to find strength, to find hope whenever calamity or whenever it is invisible. Thank you, dear Lord, for your wonderful blessings, your wonderful mercy and grace that you have given unto us from the very start until now. Forgive us from all the transgressions that we have done, and bless also the hosts and us, our guests, and all the technicians, and all the viewers who are watching with us tonight. Thank you, dear Lord, for everything. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you kapaglaom Kyle. So atong sugdan karon ang atong pangutana. Unang pangutana sa atong unsay naa nga episode tonight. Kapaglaom Paula, unsay naa sa meaning or kahulugan sa paglaom amidst the calamities? Is it about being positive or trusting God even amidst the disasters, and why? Okay, good evening kapaglaom Erica. So pertaining to the question, we can really tell that as a Seventh-day Adventist naa na magutay paglaom. Pero dako na jud kana siyang points if we will also add more trusting God. Kay ngano sama sa gisulti ni Kyle ganina booster na siya. Kung na kay paglaom sa sama gusto sa katawo gali nga bisag unsa pa nga klase nga problema nga mosud sa imong kinabuhi. Kung ikaw positive na kadaan kung positive na kadaan plus points na to siya. Kung dungagan pa nimo ang pagsalig sa Ginoo. If we are just
thinking about ourselves, we are nothing. But if we're going to trust the Lord, everything is possible sa Ginoo. Without God, we are nothing. So, ato gyud ang ikuan mo salig ra kita sa Ginoo bisan pag unsa pa man nga mga kalamidad or unsa pa man nga mga kasakit o mga kalisdasan tumaabtan, ato nang gyud na ikuan sa Ginoo, apil na ang pagka-positive. Okay, nindot Wow. kay no. Ang nakita bitaw na to nga i-add na to ang pagsalig kapag laom Erica nga positive na po dito nga add-on sa ato ang pagtuo. But right now, kapag laom Kyle, this question is for you. Sa imong experience kapag laom Kyle, bag-o lamang gyud to nahitabo. It is recent. What were the moments sa imong experience amidst that calamity that happened in north of Cebu nga makaingon ka ang paglaom kay naghatag og kusog nimo taliwala sa kalisod sa panahon? So actually no, kung sama na niya. Kanang actually nagsigid ko kanang pray sa Ginoo before ko ning aning Lord ay ta ko pahilaka kay pag Hope Channel Central Philippines pag bagay sa kamuntagon wa jud ko kapugong sa akong luha ning hilak jud ko kay makita nimo bangong how hopeless it is, the situation is there, but in relation pod how hopeful the Buguhanos or the Northern Cebu is right now. So with the question nga unsa gito ka nang about unsa experience Experience nimo nga taliwala, taliwala. sa So paglaom, taliwala sa kalamidad. so ako jong hope mga paglaom no kay pag-abot nanto Ate Paula from Cebu pag Thursday nangusog jud mi nga mo anhi og Cebu amo adto og Bogo to give kanang water kay wala jud tubig walay pagkaon didto sa Northern Cebu labi na sa mga bukiran nga kabahin didto. So it gives me hope when I see that a lot of people are blessed with the food and the water that we gave. It gives me hope that kana bitang marg sa kakapoy namo nga naga-repack, naga-adto 7 hours ang biyahe tungod sa ka-traffic kay daghang mga na-collapse nga road. Pero tungod kay daghang ma-bless ana, we are hopeful nga God will bless us and God will sustain us whenever or wherever we are going. And also daghan mig mga nakita nga mga kasakyanan, mga pick up, mga L3 nga nagdala og mga phone, nagdala og mga sumurg makita di mo ang pagtinabangay sa not just sa pagkasibuano but maybe sa atong pagka-tawo jud, humanity itself is really being united with that calamity. Kay daghan kaayo og mga tawo nga nang-adto, and it gives us also hope that there is still love, there is still compassion amidst calamity. Pagka nindot mga kapaglaom no, anaa gyud day gihapon paglaom taliwala sa kalamidad kapag laom America. But right now, listening to both of your story, ganahan ko makaibalo, do you think nga being hopeful is just being positive? Or is it more than being positive? Okay, ato ihatag kang kapaglaom Paula, and then we'll also ask kapaglaom Kyle. Okay, your question is about more than being positive, Oh, right? is it more than being positive, being hopeful, or is it just being positive? Being hopeful is not just more than being positive. Because as what I have said a while ago, duha na siya ka points. Apilon jud nato ang pagsalig sa Ginoo. Kay ngano malikon nako bisag sa atong kaugalingon lang. It all started with sa si Kyle sa Thursday man to siya kay nag-duty man siya ato. Kami ato sa akong friend, usa lang gid siya nga naluoy kanang kay katong pagka-struck lang jud sa earthquake atong gabi ato. You know, na ako'y bata duha nangatulog na mi ato, nangatulog na sila, gipukaw gid na mo. Kay wa ta kabalo unsa mo, dugay ba ana ba? Pero pagka next day, na-cancel man ang klase ka, na-cancel tanan. Usa ra lang ko friend, text siya nako siya, tipaw, adto ta, mag-volunteer ta. We don't have the money, we don't have the resources, we just have the compassion. Kay bisan pa magwala dili kay ta na andre sa syudad, positive ra pod kay mi. Positive ra mo action sa ka ba? Mo take action po ka. It is about the positive turning point sa imong kinabuhi. Napod kay na feel po nimo ba nga ang murag nakirot sim ko unsa ako matabang. Murag unsa ako matabang. Wala mo ko'y kwarta, wala ko ikakuan. Mukuan lang pod ko, mo forward lang pod ko mo to pagkaon sa akong amigang adto ta tabang mi. Pagka Thursday mo to gingon ni Kyle.
nakita na mo ba nga, ang tanang mga tao nagtinabangay. Kana lang jud siya nga word nga being positive, ni outspring ang compassion nga gikan jud sa Ginoo. So I think no murag ang being hopeful and being positive is naa siya relationship with each other. Actually being positive is a medium or is an ingredient to become hopeful. Kaya ang hopeful man God is positive ka and naa kay ginalook forward bitaw nga marag hala marag naa ako'y kani marag still magpadayon ko or still kani mo mawala ni calamity ug mas maayo ra amo ang nga balay or maayo ra niya ang amo ang kahimtampuhon. So being positive, they are both connected with each other, and being positive and being hopeful with the Lord, being faithful with God, it's a great combination nga kani usab mahimo nimo aron ikaw makalampas anang calamity. So that's my Wow. opinion. No, hearing sa ilang mga testimonies and experiences no dito sa Bugo, makita gyud nato no ang ilang paglaom nga naa gyud silang kasing-kasing. Kapag Yes. laom Clyde mo'y naghatag sa ila og kusog sa pagtabang. Amen. Amen. Ilang willingness to help. And makita nato nga gigamit gyud sila sa Holy Spirit no nga ginak gyud ilang hearts to help those people there in Bugo. Atong isunod atong pangutana, Okay. During- Nindot kaya itong mga questions ba? lagi like kuan jud relevant jud sa Yeah, ilang experiences. During times of disaster like earthquakes, labi na sa katong kusog nga earthquake na nahitabo recently, daghang tawo ang nahadlok mga kapaglaom ug nawala sa paglaom. Feeling ninyo ngano kahaingana? Kapaglaom Paula? Okay. Naka-realize ko ba sa katong panghitabo atong nga time, ang mga tao nawad ag control. Nawala na sila mura sila kanang ang ilang sane nga judgment tungod sa karatol na gali. Kay di ba ilalim ka na ka sa Yes, situation when you dili, put yourself in the situation may lang kata makaingon ta kayo matakon pero kung naa ta didto. We really tend to see like bisag gagmayng bata kay no luoy kaayo give water. Ya di ka imagine ba sa at that mura gagmay ka gikurap ba ni mga bata? No. Because they need it essentially. So no ang katong time na nakita nako ang mga tao ato makaingon kag katuon sa makaingon ka ba nga wala na gay control ang panghitabo na labi na magpadayon-padayon ang aftershock nya no kanaging unsa naman ni kanang dili naman ni mahunong murag ito murag everyday bisag pag makamata makafeel magita sa aftershocks dira sa syudad unsa pa ka sila didto nya naputol ang ilang kuryente naputol ilang tubig. So ang ilang mga primary nga mga resources nga ilang kinahanglanon naputol gid siya then unsa man ang atong mabuhat ana unsa atong impact nga mahimot ang panalangin sa ilaha. Dito na ko na-realize, Ma'am Erica, Sister Erica, kapag laom di ay. So ako apod is I think kuan siya no duha siya no if na gani calamities either di man ko ta ka question ti tungod kanang lahi gid baya ang trauma pero duha ra gid ang padulngan either mas hopeful ka or mas ma-hopeless ka. Kadaghan kaayo kog nakita po sa Facebook nga linog hala Lord tabang so wala gid nila gipagikuanan ang Ginoo wala nila put out ang Ginoo nakakibot sila kuan sa Ginoo and then daghan kayo og kanang naka ingon sa ko ang gabi lang pag-ampo tungod atong nga calamity gabi ilahang pag-serve sa Ginoo ni balik nami isa ka working student sa Mambalay nga siya nga di na jud ko ako na jud humnon ang simba mo apil na jud ko AY si ang largo jud kay kanang tungod mangod sa kanang kahadlok niya ba so mas ning hopeful siya mas ning grabe ang trust sa Ginoo pero di na to asa ni di na to eradicate nga naapoy mga uban tawo nga I feel sila hopeless. It's because of those things nga wala na gyud ilang balay ilang gipundar wala na jud. So with that, let's pray for them nga Yes. those who are feeling Yes, that way. amen. Ito. Very true kayo kapag laom Americano. While I was listening to Ate Paula to kapag laom Paula and kapag laom Kyle, you know what I realized sa ilang story that karing sa kalamidad manggod, the way it presents itself because it is sudden. Wala nimo Kalit-kalit gipangandaman. gyud. Kalit-kalit siya. And all of the sudden, ma-realize nimo nga dili wala kay control ba. And ang kani-ganing pagka as human as we are, when we lose control, we tend to panic. So, ang pangutana karon kapag laom Kyle, although yes, we experience it, but it is a different intensity. Yeah. So how did you remind yourself that God is still in control beyond nung uncertain ang situation?
how did you remind yourselves that God is still in control, even though you know in yourself that the situation or the calamity is uncertain? So actually, no, nadyo ko yung sakto nga experience ano yung kapaglaom Clyde kay after 6.9 mga kapaglaom naatoy ning sunod nga 6.0 nga grabe jud pud ka kusog after I think October mga 2 weeks after. So wala po mi na-expect ato kay nagsulod nami sa balay, ana na namin dito nangatulog after medical mission nga grabe ka kapoy namo dito mga kapaglaom. Tulog na grabe kay ang tulog pastilan mga kapaglaom. And kahit bito nag-uyog nga ang linog mangod dito sa Northern Cebu kay diri sa Cebu kay Mark saya ra bitaw mag-ana siya. Worship ana. Oh, Andito kay Murag mo Untol. dito sa Bugor dito sa muang sa northern part is mo bitog na ay mo growling sound ang yuta mag na vibration nga mag mo ana bitaw siya nga pag mata jud ako mga around 1 AM nga feel na ko kay murag mahugno na mong balay or either kaunon ko sa yuta nga mag naisingkol sa akong ilalom kay murag kuso-kuso dito sa ilalom mga kapaglaong badan. Ang amo ang balay kay dili na siya masida tungod kay nangaguba pud ang sila. So amo ang gibutang is katong shelf nga wood siya nga bugat jud siya. Pag mata jud ako wa na ko kalibutan ko akong cellphone, akong chinilas nagtiniil na lang ko. Gawas din ko sa balay. Ang katong shelf kay ako jung ana ya. Gawas din ko sa balay dayon kay kanang madok lang kita basin ko ano ba ya. Muto pag gamin pag climax sa linog kay amo mga silingan na kita linog ano po niya. Akong papa naa sa sala po siya natulog kay may nagsakas sa second floor kay mahadlok lagi may. Ikaw di linog ana. Dugay kay siya nakatabi kay ang iya daw una pag kita pag istorya na pagkabuntag is kanang insya nga Lord kanang bahala na ka ready na bitaw siya nga ikaw ni bahala ni Lord dili na ko modagan wala kanang ikaw na jud ba gi-entrust na niya sa Ginoo tanan jud. So ako po largo jud ko kay syempre mahadlok ka. So ing ana man kaigsuonan after ato is ito na ko na think ka, Lord, no, you are still in control. Kaya wala to nag-control sa Ginoo. Siguro kanang gakuan ako panic attack na ako, gansay heart attack lang gaana na bitaw ko or basin kung dili to in control sa Ginoo basin na hugno na tong balay or gabi na wala to naundang ang linog. So kay jud ko no nga God is still in control because He is the God of the environment, He is the God of us, He is the God of the people. So gipakip kam ko niya bahala og kanang murag grabe na kung pangurog jud nga gabi jud ganana jud ko nag-shake jud ko ang pamugna na ko sa lawas gabi pod kay who would think maing ato gihapon ba. So with that I would suggest nga kanang kung naman kay maing ana you still remember that still God is in control. Kay we don't have the control of anything. Our lawas pwede gid siya ma-change. Nga dili na ma-control nga dili na ako ma-control nga nag-ana na jud ko nga ana jud ko. But we should remind ourselves that He is our Father. He is the God of control and let us put our hands to Him kay aron makontrol gihapon ta niya or makontrol gihapon. Amen. Ka-nice, no? Mga kapaglaom, hearing your experience kapaglaom Kyle, then ato makita no nga grabe gyud ang mga uncertainties. Kay uncertain siya kung when ang aftershock. Yes, Nya mo na makapadaog kahadlok pod kay ingon pa ni kapaglaom Clyde, mura jud ka ng kwaon. Murag sinkhole. Nya uncertain kung kano sa ang sunod nga uyog bitaw pero di ato makita no nga it's a wake up call nga Yes. ikaw na gyud bahala Lord. Grabe nga Yes. testimony. Going on to our next question, kapaglaom Paula, have you ever seen or heard nga mga stories or experiences nga makita bitaw kung unsa ka faithful or unsa ka hopeful despite the calamities nga nahitabo? Okay. Ang ako yung story na ko anjod. Kani jud akong tapad. Actually, honestly bitaw, if you can really tell, nakita man gyud sa Facebook, grabe jud naguba gyud ilang balay. Napay istorya dito sa ilang silingan nga ang balay sa Adventist naguba, ang balay sa Kanola, grabe jud murag na turn in po jud nganong giguba man nga bag-o pa, ana baguba, bagong renovate naguba. But you know what? They had been bisag unsa pa kadaot, ruin, they had been a blessing. The blessing to the community, to the barangay, and even to every one of us. Nga, we have to keep going. Kaya nga naman, nakita na mo sa ilang spirit, nga sa ilang family, labi na gyud kay pag last Sunday, birthday man ni Kyle pag 21, then usa sa iyang wish nga, lami kay may pagkaon na nga time. Siya unsa ta diri nga daghan dito sa Bugo, wala nay pagkaon, wala nay trabaho, kita diri lang lami kitag pagkaon. Why not? I will share a meal sa akong birthday. So,
last Sunday iyang gikuan nga instead nag-celebrate man ginoon mi kani uli man yang mama nag-share a meal. So you can really tell ba until now naa pagapoy taong natug sa gawas. If we have this kind of comfort here, ilang comfort dito sa ilang lugar, tent lang. Imagine if mag-ulan. Imagine if kanang mulinog na pod. Kanang murag dili na gay ka. Makakuan niya. Kanang dili na gay ka makakuan niya. Kanang luya ani nila. Uy, ana ba? Kanang murag normal lang gali sa ila ba pero ikaw wala bang kanaigaan wala ta naigaan diri syudad pero if you were in their shoe you can really tell nga hala no but bisag ba na to sila panihapon ato katan kay bakal sa naman nanggawas pi you can kanang every time people will say thank you to you dako na kay nagganang murag mulapad ang imong kasing-kasing Lord kanang gamay ra mo ni nga butang pero dako na makagpanalangin dako na makag-impact sa ilaha but I really hope their father nga sa kaning mga gesture because we're not really bringing the word Seventh-day Adventist to them. It's just like we have the compassion of Jesus Christ. That kana lang yun ang gibring ba. So wala nila nakita, we're not bringing religion anything. Just we just hope nga makita nila si Jesus Christ sa atoa. Kay magtinabangay Yes, ra man amen. gyud ta. Mao ra gyud na siya. Yeah. Such a beautiful experience, no? Isa po bitaw ako na-appreciate. I've been there, I think 3 times kapag laom Erica, kapag laom Kyle, and kapag laom Paula, naghatag po mi dito og goods. Nagmay lang god. You know what really sets me, kanang really teared my eye? Kanatoy bata ba, muhatag unta ko og tubig. Pero ang iyang placard, nagdali-dali siya kuha sa iyang placard. Ngayon, gisulat dito, salamat. Nga bitaw, muhatag ka. Pero, nanay kuhan ba? Amping mo sa biyahe. O niya, tanaw ka dito ba? Kuyawan, no? Ikaw ba, imong tinutuyo unta dito nga mutabang niya. Pero sometimes, ikaw pa natabangan, bitaw. Nga, naunsa man ni, uy, there, different perspective bitaw kapag la Amerika. But right now, ang pangutana man gud ani is that do you think faith, do you think hope can help people recover faster or not? Okay. Kapag laom Kyle. Pangutana si kapag laom Kyle. So, I don't know, marag naaman jud sa amo ang sa marag tagline sa bugo is padayon bugo. Mo jud na siya. So, with that tagline, it's teaching the people that is living in that city we should have hope. We should move on. We should carry forward that torch, mga kapaglaom, because being hopeful is a must. It's it's a mandatory nga character nimo nga you should become hopeful when the calamity comes, because if dili ta hopeful, if dili ta positive, asa naman ta po niton ana bitaw mga kapaglaom. True. So with that, ingana. Thank you, no, kapag laom Kyle, kapag laom Paula, makahilak sa gyud ta makadungog, no, kay di mo gud nato makita ba. Oh. Like, grabe ka-touching. And makita nato nga, kung naay paglaom si kapag laom Kyle o kapag laom Paula, ang mga tao dito, kamupod ilang paglaom. Like, you're away, bitaw nga, kanang makita they nila ang became the Christ-like light. character. Yeah, the light sa ilang darkness nga gi-faced karon. And for that, atong isunod ang sunod nga pangutana. Kapag laom Paula, in the middle of chaos and loss, how can we become instruments of hope to others? In what way man nato mapakita atong paglaom dito sa ubang tao? Okay, kapag laom Erica, so mauna ni ang pangutana nimo, it's really based on experience. Like many years ago, it happened also 2013 katong kanang gigilinog pud ta Cebu to Bohol katong Bohol. Cebu. First time to nako naka-appeal sa ACS. But this time kaning nahitabuan ni God, it's just started with a taking forward with just a little leap of faith. Kay ngano niana lang to si Kyle nga kita na punti magkuan ta kanang katong padung mi sa Bugo 7 hours na mong biyahe nakita na ba nga kaluoy nila oy siya nga ti kanang magsulisit ko ikay bahala diri syudad ako bahala dito sa Bugo siya bahala dito mangitag kuan mangita ako lay bahala diri mamalit. So it's just nagsugod lang gyud na siya nga ato lang ning kanang unsa atong matabang unsa atong magather ana lang. But you know what, that simple gesture gipanalanginan o gipanalanginan sino nga hantod karon nahimo jud siyang panalangin. Grabe kay ang di na ko ma-imagine ba hantod karon kay napagapoy na habilin nga Wow. mapahatag pagyapon na di ma-imagine nun nakapangutan na gud akong papa kapila day ka nagbalik-balik sa Bugo ko basi kalima na siguro wa na ko ka-imagine kay ngano imagine nimo ba
Kung ikaw gali kay naaman sa mga tao nga mo question gali makaingon ba nga ay kanang di na nato sila tabangon oy kay daghan namang nitabang. No, it's not like that. If you were in their shoes, ikaw kuno maka-feel kung makadungog sila ana karon ra bang panghitabo tulo ra ba ka mental health ang kanang focus karon sa panghitabo, ang stress in the present, anxiety in the future, ang depression sang nahitabo in the past. So dako ka siya impact ba na? Well, in fact na amang gay usa ka family 12 ka buok nga naghikog sila, gusto sila maghikog kaysa mga panghitabo, di na gay sila ka-bear ba. So if you were in their shoe, makakuan ka nga unsaan man ka mahimong instrument ana nga mga butang, ana nga mga tao, unsa man ka Lord, how can I be a blessing to them? Gamita lang ko Lord, gamita lang mi unsa among unsa ma-available ra jud mi Lord, unsa imong magamit para sa amo kay kabalo mi if mo forward mi tabangan ra gid mi nimo. Mo ra gyud na. Ginoo na gyud mo kuan sa kapaglaom. tuwas. Tinuod kayo na, no? And also, mga kapaglaom, you know, in social media at the time, I remember that there were many people, though their intent was good, yeah, but it became murag kanang struggle pod siya usahay sa mga katawhan. Kay kanilaging kapaglaom, Kyle, in times of calamity, we cannot deny that there will be people who will shed light faster than help. And usay, by bringing that light, although our intent was good, sometimes it will bring more heaviness and burden sa mga tao. So ako pangutanan nimo kapag laom kaylwa. Unsaon man nato nga mahatag ang kahayag while helping others ana nga kalamidad. Kay also, we must understand that we can help, but also we have to bring the light in our help. Yes. Siguro no, bringing that light, it's bringing Jesus with you. Yeah, so Amen. wala man nag-ingon ang Ginoo nga kanang dapat inigpanghatag ninyo ha kay ingon akong pangalan nga si Jesus jud ang kuan, si Jesus ang mo save sa tuwa. We are not doing like that. By maybe dili nako sa panghinambog ha ana, pero maybe by our action nga nang hatag, by our compassion, by doing what we can or what kung unsa amo ang skills nga naa karon ba nga mahatag na mo sa uban, I think that would become the light. Kay it is wonderful. Ako man good, I'm a nurse professional, so akong ginahimo sa amoa is nagpost ko sa Facebook and ko nga kanang naay gamay nga gipadala ang Gilead Cares nga mga tambal, mga hunad ana. So as a nurse, syempre nganong ako man taguan or nganong kuan nga naman diha ang things, ang tools. So man nagpost ko sa Facebook nga if you need anything medical assistance kanang mga wound, mga injuries, pwede mo kadto sa balay kay kanang naa dinhi na ipanghatag na itambal. So after daghan jud kinangadto sa balay na uban nga nasamaran og kanang kabilya, nasabaran og sin nya daho pa jud kaayo, then walay kanang bitong dili na mo adto og kanang hospital kay madadaran niya. Syempre ang tetanus ato, ang infection prone kay ba. So with that being said, it's your simple ways that makes greater light. So daghan man kaayo tag mga buhat no, or kanang even our smiles, even our kanang act of compassion nga how are you, musta man ka, or even kanang letting those people nga mutabi sila sa imuha nga they are being heard by you, it's an act of compassion, and I think it's bringing light to the people. Wow, nice. Inspiring kaayo no, doing what we can to help others. Kay usay mo ingon sila katong giingon ninyo nga wala mo ko'y kwarta or wala ko'y anything, but then if you have that talent, kay each of us man gid no nagyutay specific talent, Yes. smiling or being there to comfort them, we can still help and we can still bring light to them. Ninduta bitaw kay kapaglaom Erica, no? Nga sometimes mga kapaglaom reminder siya nga our simple act of service is already light. Dili lang siya ingon nga ato siyang ipugos day, no? Ato siya i-push forward, but pinaagi usahay sa simple acts, sa atong simple nga gesture, simple nga pagserbisyo, kana mismo mao na ang kahayag
nga imong gihatag kanila. Dako na siyang Amen. impact Yes. sa lives of other people, no? Kasi na ko i-share no to experience katong unsa kitong giadto na to tinga gabi ka huot na jud kaayo nga cliff na pod nga mag katong second na to nahatagan nga before sa katong sa salag, before sa salag. atong previous tong first gina na sila ti Blanche nga gabi to ka pitos jud nga nga first time nila natagaan jud Luoy dito kaayo, og first kanang Imagine. after Pagyud. 4 days Bukid na, interview bukid pa na. to ninyo Oo. nga kanang moadto pa sila sa ubos, Oo. nya masuya sila sa uban, Oo. kay wa sila Mm. wag sila kadawat, nya Kunti mudagan na. pa sila nya. Mm. Nagampor sila sa Ginoo nya, wa sila ga-expect na moadto mi. Maadto. Lagi, After Answered 4 prayer days, na mo oo. ato. So mga Grabe. na it's bringing light to them nga naa sila hope and True. nako yung isa ka experience kapadong nami uli na nagkuan nami convoy nami padong uli and then na isa ka tigulang nga nindagan jud sa amo agi ka jud sa bukid and siya nga sir tagayin taon ko og hinabang sir kay wala na jud koy makaon wala na jud koy mena so kanang bitong marag uy marag unsa man marag kaluoy ba ani nga tawo nga kanang this is a child of God, this is the daughter of God and kanang with that ang magitag-an og kanang banig, tapal, food og mga tambal og kanang makita jud mo siyang mata ba biskan dili man siya maghilak pero gabi iyang pagpasalamat sa amoa kanang for bringing maybe wala man maybe we brought hope for Hope. them, we brought light for them because with that simple act daghan ang kaayo og nahitabo sa iyang life maybe the team save her from doom or from being hopeless so, yung ano. Amen. Kanais, uy, maka-touch good, no? Kato pa lang naitiguang nga mudagan. Ya, gikan sa bukid and para nila unexpected pud to nga naagi agi nga tabang sa ilaha. Simple acts. Kapag laong Pagkanindot light. kayo no, tanaw na to. And also what really touched my heart tonight mga kapaglaom because these are real stories on first-hand accounts. Sometimes yung usay magtanaw ka sa Social media. social media, it can distant you from the appreciation. Mm-mm. Because sometimes if you look at social media, yes, and do tayo nakatabang sila, but having it first-hand account, it gives you a different understanding sa situation, right? So right now, murag I'm really excited nga murag ipangutanan ni ba and I think ganahan gyud po si Kapaglaom Erika nga ipangutanan ni. Unsa man jud to nga pangutana Kani gyud nga Erika? pangutana kapag laom Paula, unsa man ang saad or even a specific Bible verse nga imong mainumduman saad sa Ginoo nga naghatag og kusog amidst the calamities. Kapag lao may ka research jud ko ani. Ah, Pero prepared actually atong guest gyud. naa jud ko ani particular nga verse but ako gyud siyang particular nga research ba kani gyud siya akong gipili. Unsa ang akong nakuptan ani nga kuan nga kuan atong makita atong basahon diri sa kuan Isaiah chapter 43 verse 2 and 3. Ano siya akong kuan basahon ha sa New King James Version. When you pass through the waters, I will be with you. And through the rivers they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor the flame scorched you. So ako gani siyang gipanguptan sa dugay na bata pa ko or nikuan ko na kay nung ba nga bisag unsa pa nga kalisdanan nga moagi sa atong kinabuhi. Yes, bisag unsa pa nga lugdan ang ato sugaton. Yes, we have to go through with that. But the promise of the Lord, He will be with us. Magna dili man na siya ingon mga kaigsuunan or kapag laom Erika on kapag laom Clyde nga mukuan ka ana, mo shortcut ka ana. Kita tanan mo go through ta ana, even Daniel, even Job, kita tanan mo agi ta paglaom kay ay pagkan kalisdan kay ngano usa man na sa atong character building. Mag-build man na sa atong kagalingon og kinaiyahan nga mo haom dito sa langit. Pero kaning tanan nga mga kaning kalisdanan, kalamidad, part po na mga kaigsuunan sa mga kabalo man gyud ta ani, di ba? Pero sa mga wala pa na kahibalo ba, lisod kaayo labi na makitabo ang linog sudden mahitabo ang unsa pa na diha na kamatay mga trahedya sudden man na pero sa kita nga katong mga wala na kahibalo wa gyud makauna gyud sila wala na sila paglaom pero kita atong kuptan nga ang atong paglaom moagi gyud ta ana kay mas mohingpit pa ta og mas moduol pa gito sa atong Ginoo nga maura jud atong saligan sa tanang matang o sa tanang higayon nga naa pa may trahedya nga moabot sa atong kinabuhi. That's Muna right. siya. Amen.
How about you, Kapaglaom Kyle? Maybe akong i-reiterate po ako ang verse ginako ni favorite verse since high school. It's found in Ecclesiastes chapter 3 verse 1. It says, "In everything there is a season, a time for every purpose under the heaven." So I do believe nga ato amanod diri kay being hopeful that God is still in control. So with that verse nga there's a season in everything. It is under the plan of the heavens kung unsa jud. So with that being said, mga kapaglaom, let's move on. Let's move forward. Let's be hopeful because kani mga butang, kani mga kalamidad, mga problema, challenges sa atong kinabuhi, it's just passing by. Oh, it's an ingredient to become a good ambassadors of Christ. That's right, Amen. no? Katong mga wala pa nakahibalo, we can be a light, no? We can be God's instrument pud. Perhatagan pud sila ato nga kind of hope nga naata. Also, Kapaglaom Clyde? nakanindot bitawan niya Kapaglaom America while they were sharing their God's promises. You know, that gives me a reflection lang karon ba that usahay sa tong kinabuhi, busy as it goes, nga sa isa lang kapamilok, dili mo mahibalaan nga mawala tanan ba. Mao nang diha nimo you come to appreciate how faithful and truthful God is sa iyang mga saad. Amen. Now, while talking about God's promises, about hope, about faith, unsa man nga mga bagong perspective or pananaw nga inyuhang natun-an bahin sa inyuhang pagtuo diha sa Ginoo. As you have seen it firsthand, na experience kamo nang hatag dito and you were doing service ani nga mga even though nga kamo pagyud ang giagihan og kalamidad, what were the new perspective nga imong ma-share karon bahin sa imong pagtuo nganha sa Ginoo? First ako kana bitang ga-post man ko sa Facebook about unsa nangitabo. It's not about I tend to brag about myself nga daghan kog natabang, daghan big na adtuan. It's not about that. It's kanang being the inspiration amidst all things that happen. It's also sharing news for all of our donors. Kaya daghan kami mga donations coming from Japan, US, Brunei, Singapore, and all those of Canada. And daghan jud kay dili na ako ma-mention and all. And thank you dai kayo sa mga donors no. So daghan kog mga nakatunan, it's because if na ka sa situation, dili na ka mag-think kay ang ato amang good sa ato ang self is usay mo kapag hinambog ta nga daghan kog nabuhat, ikaw na kay nabuhat na kay naing ana. Pero if na ka situation no, if ang imong heart is genuine, if imong heart is pure, if wala kay ginatan-aw ba mo nang kung naa sila sorry kay sa mga nag-comment nga wala sila sorry ha ako ni maingon nga I'm so proud of you Kat kanang for doing this kanang grabe jud akong kuan dili ko ga-reply ana, dili ko ga-comment na, dili ko ga-like kay kanang murag abot ay ko hilasan ko dili man ni ako I'm just an instrument of the Lord bitaw kay kanang to think ka daghan kay mga tawo nga nagkalisod, daghan kay mga tawo. So ako kung iabot na didto napaman mi baskin naapil mi sa kalamidad, napaman mi maluto nga sudan, napaman mi maluto nga rice, naapay mainom, naapay kwarta nga ma-withdraw, pero ang uban wala sila backup ba, wala sila backup kay ang ilang pagkinabuhi it's already a backup. So with that, ang amo adyong goal with kanang sa amo ang nahimo nga team kay wala man jud nagsabot pod nga kaniha maging anita kung maglinog ingani nahimo na gid siya marag maybe God's guidance sa puto nga kani iana mi karon tot matabang so marag ako na jud maingon nga if naa ang heart, if naa ang genuine heart sa pagtabang, wala na jud pride ana marag wala nay ego nga marag makuan sa imo habang unsa mon kids who are you all marag it's purely help and compassion towards the people because we are also people. Oh, very amazing and very inspiring, no? Ang giingon ni Kapaglaom Kyle. Amidst the social media, manggod, usahay manggod, boast na ba, Yes, ma-proud. yes. Pero di na to makita nga, lahi ra gyud pag genuine
and willingly and doing it for the Lord bitaw ang pagtabang sa usa ka tawo sama ni Kapaglaom Kyle and Kapaglaom Paula. So in relation to that, ang sunod nga pangutana Kapaglaom Paula and Kapaglaom Kyle, have you ever questioned God's presence during those times nga katong mga pagsulay ngayon nagian during the earthquake? Have you ever questioned God's presence? Kanay Kapaglaom Erica, kanay return the question to you. Sige. Yeah. Akong answer ana kay koan lang. Why did God allow these things happen to me? So, it's not really like because we are a Seventh-day Adventist. We are the people of God who are bringing hope to the people who are hopeless. So, why the Lord allow these things happen to us? Muna siya. So, ato lang ibalik sa atong i-question po atong kagalingon ba? Nga naman. Maybe something is wrong with me. Maybe I have done not good. And ano pa, nanagalit. Pero for me, sa ako lang jud, I never question the Lord if that happened to me. But, kani jud yung mga calamity, sudden gani siya. Kabalogid ta ani nga. Usasad ni siya sa gisulti sa Matthew pod nga. Kabalogid ta sa 24 nga naag gani siya jud magtinubagay gani sila. It is just the beginning of the birth pain. But we should shed a light to those people nga makadraw ni siya og dako nga impact nga mas maduol pa gyud hinuon ta sa Ginoo. Instead of questioning God nganong imo man gialaw hatag sa akong kanabuhi. Mas musalig pa mas mo complain pa, mas musalig pa ninon ko niya nga wala naman ko'y outlet, wala naman ko'y backup plan. Musalig lang gyud ko sa Ginoo sama sa katong gisulti ni Clark katong babae nga katong mayura or kapitana sa ilang lugar, sa ilang barangay, sa Tukail, sa katong babae bang purok sa ilang purok nga nagdagan gud siya, syudad niya maghilak na gud siya kay kabalik sa uban, wala kanang nakakuha na siya, wala pa niya naman sila sa bukid. Murag grabe naman sa bado man to kay lunga, siya gaampo ra gud siya nga sao na man ni makauli ko ning wala ko mapakaon sa akong anak, wala ko ma-sustain sa akong mga pamilya. Mo to nasugatan mi nila. So it's just I never question the Lord. No. It's just like it's a plan nga the Lord allow it to you. Kay ngano napay mabuild sa imong kagalingon o mabuild sa imong character nga may ihahumpot sa iyang gusto sa imuha para sa in the future. Amen. Kapag Amen. laong paulan, kapag Pagkanindot, no? And sometimes, mo na siya nga, these calamities is also a reminder to each and every one of us nga dili gyud ay layo ang Ginoo. Amen. Duol ra gyud ay kanuna ang Ginoo, no? And understanding, as we see our world today, mga kapaglaong, as we understand that these calamities, ato na siyang i-clear sa atong topic, nga dili na siya resulta kay gitugot sa Ginoo. Apan resulta ni siya sa sala nga naabot. And in the midst of that turmoil, of that suffering, God is extending His hand ba? So like on first hand, kapag laom Kyle, unsa man imong masulti, unsa man ang imuhang mahatag nga pagpadasig kay ana agi mga tao di na to malikayan. We cannot really blame others when they lose hope, when they lose faith, no? Dili ba lalim kapag laom Erica. Good. Oh, Kung kay- kita pod naa kung sila tanawin mo, situation. sa isa lang nga pamilok. Ang uban na to natulog na siguro pag mata nila wala Wala na tanan. na. Oo. Oo. So how unsa man ang inyong words of encouragement ani nga mga kaigsuonan na to, mga kapaglaom na to nga nawad-an sa Laom. paglaom. So, actually, no, kanang ana ko sa medical field, ang amo ang ana is, if nagi, kana bitang hopeless na jud, wala na jud, ana jud, it's, dili mi mo advice or dili mi mo sulti o kung unsa man ang unsay makapahelp sa ilaha, it's because kana ang mga tawo, they need someone nga mo listen sa ilaha. So, kung ako sa ako if makasugat ko og isa ka tawo nga hopeless, I will just ask him nga kanang you can tell me anything nga imuhang ganahan nga itel. Kay with that we can explore sa ilahang mga thoughts, sa ilahang mga words, we can do
we can makathink ta kung unsa dapat ang ato ang ibutang sa ila or unsa nga words ato ang i-say sa ila after nga i-explore nato kung unsa ilang feelings. Mura kag nag-console, Kyle. Yeah, something Consoling ana. song, Okay. nag-console ka. Kuan man good. I'm not dili sa pag-answer question na pero ang ato man good is kung hopeless na gani ka, wala na joy hopeless, kung na joy hope, first we have to take care of them first. We have to let them explore o air out kung unsa ang ilahang dapat ipasabot sa to. Then diha na ta maghatag kung unsa ang need nila. So if ever nga ana gani kung unsa man jud ang mga words or mga thoughts nga atong ihatag sa ila, syempre kanang tagabugo man jud kuno amo ang tagline is gabi jud ka sama sa gigon ga pag earlier nga padayon sa pagbangon bunga-buguhan. Wow. So mo na jud na. Padayon lang. Padayon lang, keep going, no, kung sa English pa. Og di na to makita, no nga, we should be careful gyud sa atong words. Kay other people, they just wanted to be heard bitaw and seen. And sometimes kita, madala ta sa atong emotions, we tend to say words nga, say makadaot ug makasakit day. Being Yes. kind lang pod. Kindness and kind words is very important. Nindot yung kaya nga to ang ato ang topic karon nga kagabiuna, no? So like ako pod mga kapaglaom ra ug emotion murag emotional pod say kapaglaom Makahilak ba. nga taga niya Right. mag-share sila. Nindot pa kay padayon but alas my dear kapaglaom, mga kapaglaom nga kung naay sinugdanan na-enjoy katapusan. So but before ta maghuman karon, mangutan na sa takeaways. So unsa man ganitong question na to sa atong takeaways kapaglaom Erica? Atong questions atong takeaways is, after all the questions and inyong mga experiences, unsa man inyong kanang biggest takeaway yun, especially kamo man gyud ang naka first-hand Yes. experience katong nga earthquake and helping other people. Especially kanang finding that hope amidst the calamities that is going on. Kapag laom Paula, Thinking sa mga panghitabo ba? Ang ako yung take away nga na-realize sa mga trahedya, sa mga paglinog. Di lang kay paglinog, di ba? Nagbagyo po. bagyo, sunod-sunod. Nakalas ko ba nga? Kanita nandri sa kalibutan di ay temporaryo lang. So, everything, even our house, even everything that we acquire in this world is temporary. Even our lives, it's temporary. So, na-realize na ko ba nga? Murag we are just stepping ang atong 1 foot sa pikas kay sa ground gali. Nya na-realize na ko nga mubo ra jud kay ang kon. Mubo ra jud ang kinabuhi. Yes. Life is so uncertain. Nga, kung ikaw magbuhat lang ka sa imong gusto, wala ka kabalo, ika next day, di na day ka kamata. Hayag na day, basig lain na, hayag na day kamata nimo. So, na-realize na kung ako ma-take away ani sa mga panghitabo, sa linog, sa mga trahedya, sa kamatay, bisag unsa pa man, ang maabot sa atong kinabuhi. Padayon, gihapunta sa pagkamatinud-anon, sa pagkamaghinampuon, o pagsalig lang gid sa Ginoo. Kay kung kita lang, kung atong tumanon atong gusto, pwede ra gyud kita pareha atong hitabo sa kanang gayng katong example ato katong naingon ako mama nga. Ay jug bata pa ko ginoo sa mga ayo jug sud og diskuhan ha. Ayo jug sud og diskuhan. Iya gyud nang ginabalik-balik sa antod ko nabutang na sa akong nauna ngano di maunsa din ang diskuhan. 1992 daw ang diskuhan daw diha daw nga kanang murag nasunog ba. Nya katutanan nga wala nakagawas na trap sila, nagstampede na nga matay to tanan. So na-realize na ko ba nga what if katong panghitabo mahitabo karon. Nya akong kinabuhi mubo ra day kaayo. Wala pa ko nimong panalangin sa uban. Ay kamatay pa siya nako hayag na unsaon na lang. So na-realize na ko sa atong take away karon nga pagpadasig mga kaigsuonan. Bisag pang-unsa pa man nga trahedya, bisag unsa pa man nga kalamidad imong makita. Salig lang gid sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nakadungog na, nakaibaw na sa imong gibati ug kabalo po na siya unsaon paghupay sa imong tanan nga kasakit o sa imong tanan nga gipamati diha sa imong kinabuhi. Kabalo siya mo angay anak ay sama sa giingon ni Kyle, tanan nga butang, tanan nga panahon lain na siya. Idi malipayon ta karon, ugma dili na pod. Mo adjust ra gyud ta mga kaigsuonan. Ang pag-adjust diha usa pod na ang pagsalig ra gyud sa atong Ginoo nga kita tanan wala lang gyud tay angay mahimo sa atong kinabuhi ug magpasalamaton po sa atong kinabuhi pod uy usa pod na be grateful in every day
Kaya nga no, ang pagmata lang sa buntag, dako na kayo ng panalangin. We should stop complaining. Ang unsa tong mga comfort atong na feel diri, dito comfort na kay na nilang tent mga kaigsuunan niya. Next to the tent kay salug na. Ya, lami na kay na sa ato, lami na kay na sa ilaha. Imagine na nimo. Everything in this world is temporary. So we should be grateful and thankful to the Lord nga sa tanan nga panalangin iya gitag ipaubuan og padayon og sa ato na padayon nga punta sa pagkuan sa Ginoo ba. Magkuan kita sa Ginoo mo salig kita sa Ginoo ba sa tanan nga higayon. Siguro po no, kapag lang ang Paula no, nag-remind ang Ginoo sa tuwa ba nga this world kanang imong gipang kanang imong pride nga nakibagong sakyanan, nakibagong balay, nakikadawong kuan, wala ra gid na if he speaks or if calamities happens or whatever that is. So my reflection pod or my takeaway pod is your simple actions can give hard or can give great things or can be a great blessing to other people. Kay it's free to help man good. Wag gyud bayad mo tabang ka ay mo pwede na siya makatabang jud in your simple way. Bisang prayers gani, bisang mag-pray lang ka dinhi if wala jud kay if kanang dili jud ka maka-adto sa ground zero or if dili jud ka makahatag financial because of financial constraints, your prayers is more than enough. Kay that also makes us strong or that also gives us strength. And also ang ako apong na reflection pud no is katumanggong after linog Tuesday night diba to pag Wednesday ato ganan ko mo adto sa muli sa mua pero kanang thinking about the place the earthquake nga takabalo ba unsay mahitabo unsay maana utang ana bitaw pero pag kita na ko sa Facebook nga daghan kay mga students medical students kanang adtuin ko nga kadako ba og kanang sampal ani sa kung kanang naungoy nga kanang licensed nurse na ta unya pag kanang naatay kanang taga didto pa jud ko unya daghan kog mga blessings o mga opportunities nga nganong gikip ra man ako sa kong self nga pwede man ako ma-share sa others. And so with that mga kapaglaom no diha ako nakahatag pod og hope nya napod sila Ate Paula na ay kanang mga support system bitaw nga sige let's manghatag ta kay naatay mga panalangin. And also pag post na ko sa Facebook dili na ko makaihap kung daghan ka bitang nang aga ng mga kanang nang chat ba nga kanang maghatag ko din kahit lang nga naay naabot nga 1,000 naabot nga 2,000 naabot nga naay uban nga kanang naghatag og 200 nako pero kanang 200 pesos daghan na kayo ng isa na bugas na siya. So marag nga na ko ba nga kanang i-compare nimo sa kanang mga taga US nga tag 10,000 ay anam mo man dyan ang gamay sa ilaha pero ang gamay nga 200 ug ang dako nga 10,000 imo na siyang i-compare same na gihapon na because it's help, it's from the heart, it's a genuine help. So whatever is 200 pa na 100 isa ka piso 10,000 little as much when gathered it's a big blessing jud. So thank you pud kay sa mga nag-donate jud ha na ang ingon na nako thank you jud kay sa mga nag-donate and I hope na you will be blessed with more blessings good. And one thing last na lang jud sorry kayo one thing na lang jud is namog koy anay mga friends ba nga kanang naghatag sa mga classmates kay bago pa graduate no naghatag sila og mga ginagmay lang and napod kay uban nga dinagko and then napoy naghatag nga kanang tetanus vaccine kay pharmacist man siya. So nag-post mongod ko nga daghang nangasama daghang nakakuan wa ta kabalo nga dili sila mamatay sa linog mamatay sila sa infection mamatay sila sa tetanus toxoid nga mga toxins. So ayon ko nga ana so nag-give siya og 23 ka buok kanang vaccine tetanus vaccine. So ingana bitaw nga kung unsa ang imong skill, kung unsa imong talent, kung unsa ang blessing nimo karon anang gamita na. If ever nga wala jud sa tong giingon nga prayers is more than enough. So with that being said mga paglaom no daho kay karon magud nga calamity kay mingon sila nga no kanang kaning si Kyle kanang dapat hopeless ni dapat kanang wala na ni siya kay na-appeal good sila ana pero karon ang among family with my mother, my father, my sister and to all sa amo ang mga kasilinganan we are not being hopeless now, we are being hopeful. Grabe ang positive impact imbis nga nangagubat ang mga balay nangaunsa na didto pero ang hope ang positive it's a great blessing. Murag wala mi na bless financially materially pero na bless me with
being spiritual, with connecting to God, with connecting socially sa among mga silingan o sa uban, because that makes us humans. Amen. Dili makamake ang dili wala ta nag pwede na jud kaayo ng mga material, financial unsa ba na nga ma-eradicate. Pero ato ang pagiging human, atong spiritual, emotional life, ato ang being social with other people, atong compassion, ato ang having that unity amidst calamity, it's making us being humans. Amen. And that is kanang a blessing nga dili jud mabayaran bisag unsa pa nang akwarta. Amen. Muna giingon nga, if others can, why can't I? Amen. Even in simple ways, no, inga naka-importante. And mga kapaglaom, thank you kayo kapaglaom Kyle and kapaglaom Paula. Dato makita no ang kanang paglaom or being hopeful, dili ra na siya usa ka feeling, but it's like ang pagtuo sa usa ka buhi. And despite the calamities, bagyo, sunod nga bagyo, earthquake, unsa ka kusog, katupang ingon niyo sa bugo padayon, ang Ginoo mga paglaom, nagpadayon og pagpangga o pag-atiman sa to, di gyud ta niya pabayaan. Muna ingon nga magpadayon ra pud ta. Yes. Kinaara gyud tay dako nga Ginoo nga mas dako pa aning tanan nga kalamidad. And remember kapaglaom Clyde, may we all remember kapaglaom Kyle and kapaglaom Paula at atong mga kapaglaom nga naminaw karon, calamities may shake the hearts of people, but it will never shake the hearts of those people nga naay faith o naay hope who put their trust in God. Amen. Nga kanunay na to'y numduman nga mga kapaglaom nga ang Diyos nagapadayon sa pag-atiman, sa pagbantay ug labaw sa tanan, sa paggiya kanato taliwala sa kalisod sa kalamidad. And mga kapaglaom, naabot na gyud ang hangtong nganay sa ato ang programa. But before na mga kapaglaom, kanunay hinumduman nato nga kami nagapasalamat kaninyo mga kapaglaom sa pag-ubana mo sa pipila lamang ka mga minuto diri sa atong programa. And always remember nga unsay naa on Hope Channel Cebu Facebook page and YouTube page every Thursday from 6 p.m. to 7 p.m. But before that, ato sa ihangyo si kapaglaom Paula sa pag-ampo. Magampo ta. Among dalaygon sinimbahon makagagahom nga Dios ning takna sa kagabion amahan. Nagapasalamat kami kanimo sa paggiya kanamo o paghatag kanamo sa imong balang presensya. Tamtam kami nagatukaw o naga-share, naga-discuss kung unsa man ang paglaom despite sa mga kalamidad o sa mga trahedya nga mahitabo sa imong kinabuhi. Salamat amahan nga ikaw tungod kanimo imong set nga example ni Jesus Christ nga we will become a hand and foot of your dear Heavenly Father, your Son Jesus Christ. That in spite of everything that will happen in this world, we will always trust in you and we will always put our faith unto you, dear Father. That in spite of everything, you will never gonna leave us nor forsake us, and you will be with us, dear Father. We're walking with us through water. May you bless every one of us. Bless also our brothers and sisters nga nagapaminaw nining mga taknaa. O hinautong taamahan nga imong panalangin, ibubo ka namo na makausap pa. Panalangin ni usap ang nagapaminaw amahan nga mahimo usag kini nga kahayag og iwag sa ilaha nga magapadayon sila bisan pa man nga unsa nga mga kalisdanan ang moabot sa among kinabuhi samtang kami paabot sa imong ikaduhang pagbalik. Amahan, hinaot unta nga ikaw ihatag mo kanamo ang balaang presensya, imong balaang malulunda amahan nga maghatag kanamo giya o protection nga bisan pa man sa mapanghitabo din kalibutan na andam kami ug mahimo kaming mga panalangin sa mga katawhan amahan nga wala pa nakaila kanimo. Salamat sa pag-ampo ug salamat amang sa panalangin nga nahimo kaming panalangin. Salamat amang nga himo mi kog panalangin sa among isikataw sa ngalan Ginoong Hesus among bugtong ug person nga manluwas. Amen. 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 And as always mga kapaglaom, this is your kapaglaom Clyde. And kapaglaom Erica, Kung ana kay mga pangutana o nay may panghitabo or mga pangutana nga gusto lang nimo matubag, kanunay lang diri lang sa Unsay naa?